Nya okay. Pagulot ragod, nag-chat magali mi oh. Sama na oy. Ingon bitaw kog ako na lang mamaki. Ito kong gipugman. Di man to baki imong gikuha, kamprag man to, kamprag makahilo. Makakuha naman unta ko ato jud ba. Ay sigsaba sigsaba. Oh ni chat na siya, na siya sa gawa sa tindahan. Aton sa nako, samok ikaw eh. Sama na oy. Ko naman hinuon. Ingon bitaw ako na lang mamaki. Boy, boss. Ay! Mo na ning bake? Mo na ni boss. Pila man ni ka kilo ni? Sa kilo na boss, sakto dyan na sa kilo. Sure ka sa kilo Sa ni? kilo lagi na. Pila man ni? 250 ra. 250. Oh, Wala yate, o ako Cecilio ani boss. Ay, gamay-gamay ani. asa balay kagikan? Korelia po gikan. Sige, keep the chance na lang na. Basta sure ka ha nga baki ni. Oh, baki lagi na boss. Sige, salamat. Keep the chance na lang na, boy. Sige boss, salamat. Sumuna mga boss, wala na daghang storya. I-ready na to niya tong baki dari ah. Pero bago na to nilutuon, natosan ni hugasan para masigurado dyan na to ba nga ato ang malimpyuhan. Pero time sa, dagkuha pog paa ning baki ah. Murag na ako'y mahinumduman. Mura mag mga paa nga makita ko porminti sa dalan. Tinuod yun din ginaingon nila nga memories bring back memories. Pero but anyway, pag human na to hugas dara, magbutang na po taglahi nga plato para butangan og crispy mix. Unya basig wala pa mo kabalo dira nga kaning crispy mix ginagamit pang pa-crispy. Para imong lutuon automatic mo crunchy. Pero ayaw lang pud ipaduol sa imong ilo kay basig mo sige na lang kag pangatsi. On dayon sa burner nya pag moinitan ning kalaha, ibutang dayon nato ang mantika. Unya ang ilahanan pag pwede na siya prituhan, mag-aso-aso na ng kinaibabuan. Sayawan day na to nag-running man para dili mailhan nga napiskan. Kaya gud atong baki. Uy, asa naman to? Wow! Unya pag mag-brown-brown na gali ng baki dira, dili na kita magproblema kay dili naman na mamisi kayo ang mantika sa tua. Ay, mamisik pa din siya gamay, pero gamay ra. Pero okay ra na, kay after pila ka minutes, naluto naman na tong baki. Automatic, syempre, haunon din na to nagdali-dali. Di na to ni kailangan dugi-dugayon, pa kay ang babae naglangi. Ang baki ba? Asa naman? Tay daro. Mukha ni mo, sige mo kisingit-singit daro. Kasi ko kak, sige tilaw Kanyo. Ano pagpaan ay kaniya? Dako yung paan ni kay lamay makayo. Sige, ikaw na ditso. Ya okay. Oh, naraw day na. Saman. Nasa ko anong kaya ni? Ano ka may mukhaon? Ataya dyan ni si Hana. Di naman hinoon manghatag sa kuha. Hala, sige haba-haba. Bahala na ka dira ah.